Gipasangilan sa baguhay lang nga giambush nga state witness sa Maguindanao massacre ang iyang mga kabanay ang Papuan nga mauy buot mo papatay kanilang mga state witness. Nagpaayo na karon si Ahmad ang Patuan dito sa Davao City. Gibutsag sab ni Ahmad nga dili kini ang unang higayon sa pag-ambush kaniya, sanglit gipatungan si Ahmad ni Andal og 3 million pesos. Matod ni Ahmad, nagsugod ang ilang kapangian tali sa pamilya ni Andal, dihang mitistigo si Ahmad batok sa pamilya ni Andal mahitungod sa Maguindanao massacre. Sigo ni Ahmad, siya ang chief aide ni Andal. Dugang ni Ahmad, nadunggan niya nga gimanduan ni Andal ang iyang anak, si Dato Unsay, sa pagpatay sa tanang biktima sa Maguindanao massacre. Nagputo si matandat si Unsay, narinig ko na tinawag niya si Unsay, sempon, naubusin na yan. Miapilasab si Ahmad sa kagamhanan sa pagsiguro nga kantunggitanggong nga mga ampatuan, dili kagunit og cellphone o laptop. Kini aron dili makamando ang mga ampatuan sa pagpapatay sa mga saksi sa Maguindanao massacre. Nanawagan sab si Ahmad sa DOJ sa pagsusi sa mga account sa giingong dummy sa mga ampatuan. Matod ni Ahmad, gigamit sa mga dummy ni ampatuan ang kwarta aron pagpapatay sa mga saksi sa Maguindanao massacre. Si Ahmad, usa sa mga suspect na gikihag murder nunot sa Maguindanao massacre. Apan gibasura sa DOJ ang kaso ni Ahmad ni atong 2010 ug busa na himong state witness.